Ako si Isok, ginaingon, ayaw kaayog salig sa mga tao nga close nimo. Kay kasagaran, kung kinsa patoy imong gisaligan, more mo unay og traidor nimo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Bay Joas! Bay Ronilo! Lamanuha ko ninyo, bay! Dali, dali! Lamanong, ganon man, ha? Ano, bay, ha? Kadaog ka sloto, bay, so? Kadaog ka? Sobra bas daog, bay! Sabuti mo pasabot na? Gisugot na kong Gina! Oh, what? May kayo namisita ka na ako ron, Isok. Tempa, good. Anong goal man kay kagnaong Gina? So may imong problema? Ikaw? Ha? Uy, ako? Nga no good? May lain man kuno kang ipanguyaban. Unsa? Uy! Ni-chat kang Belinda. Nanguyab ka niya. Wako sultihan na, Gina, so. Kinsa man day Bay Ronilo? Ambot lang, slangaw. Buwag lubot kising sulti tao na na. Nag-chat ko ni Belinda. Huwag mong kumakahinundong nga nag-chat ko. Ay, husto. Kisa? Si Bay Juas. Ah, si Huas? Siya ay nanghuwa sa akong cellphone gahapon. Ako ba itong gibutang nga akong ngan? Nga ako'y nag-chat ni Belinda. Bay, sa sunod ba? Kung may panguyaban ka, ayaw gamita kong cellphone, oy. Sorry, Bay Ronilo. Pobre manggod ko. Di ko makapalit og cellphone. Uy. Man Nalain hinuuna ko si Bay Juas da. Ay. Forbida. Mura mo mga gagmay bata na magtagdanday tao, no? Sure mo da, Bay Juas, Bay Sok. Doon sa mo di ay. Mitagad bidaw ko niya nga kasugat mi gahapon. Ako man niya ako nino iwatagdan niya. O ba? Murgo man siya makailan ako. Uni ubos, siguro siya ni mo. Ako gani angay mahiubos kay wa ko tagdang Gina. Para kadtura. So, raay mong gud yung gibuhat gud. Forbida. May niyo buhaton ba husayon niyo doang Joas, Bay Sok? Forbida, batian ng mga close friend niya. Way maayong pagtidagdanay. Hello, Isok. Belinda? Bahin ba itong imong gichat na ko? Okay na ko. Say, okay. Unsay? Sugot na ta ka, Isok. Uy. Isok. Gagakos kong Belinda. Bida, Bay Kusino. Uy, ano mo, Belinda? Sapa. Hinayang tingog mo ba? Ingon ka kay si Joas, boy, nag-chat ka, Belinda nga. Mga nanguyab, ikaw mo lagi ang isugot. Natingapit ako Bay Ronilo. Belinda. Skang buang nga. Gikaritan ko gakos ni Belinda. Wala! Magbuwag na ta, Isok. Gina. Abi na kung ako rin imong uyab. Duha di Amy. Kaya. Anong hibaw na din siya? May pagakus-kakus pas Belinda ni mo. Tapat-tapatan pagod. Kasi may imong hibawan na Gina. May nagsend akong picture. Nagkakos mong duha. Iyaya mo na. Kasi magkinaghimo ini, uy. Abeda ko naman sa pasangin nila. Sige lang ako! Hey, paitay ba ini, uy? Gibuwag ka rin noong kong Gina. Ako gibagan kang Gina, Besok. Uyab naman pasad mong Belinda. Wa ko manguyab kang Belinda, bay. Wa! Marisan nga imong gibuogan si Isok, Gina. Gisakitan lang ko. Ako magdahom nga makahimo ini si Isok na ko, Joas.
Salamat sa imong pagsulti na kustanan, ha? Kung wa ka pa, himuon lang ko perming buang ni Isok. Ayaw paghilak. Gina, niyaman ko. Joas. Unsa bay? Oh, bay. Sweet na sweet kay silang duha. Nakakita yung kanilang Gina og Joas? Wala na ko, dako na akong mata. Hayag mo yung kayo sila na kung nakita nga nag-holding hands samtang nga o sila dito sa fast food chain. Dili! Ayaw siya dili. Pero kung makahanabal, Belinda! Love ba yati ka Isok? Kung love ko ni mo, Belinda, musugot ka nga manutag motel? Sila si Belinda og Isok. Nanakay og taxi og laughing kay silang duha. Dili. Nga nagkisakitan man ko sa kung nakita. Nga nagbuwag naman ng taming duha ni Isok. Wow, kabugnaw ining dapita. Magunsa ta din ni Isok. Suksukan ka sa akong agungal, Belinda. Unsa? Hala. Samang ka eh. Nangutan na pa mong kang mag-unsa na din, he? Muna may anibo. Gilong Isok. Musamot ko kagilog ka ng isuk-suk na kuning akong agungal ng Belinda. Unsa? Si Bay Joas na nagsulti mo sa tanan? Nga ako nanguyab kang Belinda? Mao ka na Isok. Siya di ay ha. So, magbalik na lang ta. Sorry, Gina. Di na mahimo. Mabdos na si Belinda. Unsa? Uyab na mong Bay Joas. Pag mabdos na niya. Bay, may kinakita ta. Traidura ni Moy. Anong traidor man ko, ha? Ba, Isok? Ano? Ay, pag-guri-guri ba mang kaoy? Ikay may nagsulti kang Gina nga nanguyab kong Belinda. Nga nung muali mo sulti sa tino si Gina. Nga ikay nanguyab kang Belinda. Og igo ra kang nigamit sa akong cellphone. Ang tinaw, no? Suya kay kunin mo. Kung magkuyog ng tulo ni Byronilo, ikaw gid pirmi maibgas babae. Bejuas, Peter. abi mo? Sa atong kasuod, nakahimo ka na kuha na, ha? Tungod lang sa mong kasuya! Di na ta magdagan pa sulti bay, Isok. Mabdos na mas Belinda. Ug uyab na Miss Gina. Oo! Uyab na mo! Imo kong gitayduran tungod sa imong kasuya nako. Wakay ayaw nga pagka-amigo. Unyag way ayo ko, ha? Ano sa man eh? Bagay ta? Uy! Ha? Isok! Ayaw na mo pag-away. Joas, dini sa atubangan Isok. Makigbuwag na ko nimo. Gina! Napamdusan ni noon ako sa Belinda nga dili ako'y nanguyab niya. Bati gyud kong makahigala kag traitor. Bisag unsa ka ka-close, dili di ay angay mo kumpiyansa. Why ayo sa kahigala nga masuya sa iya sang higala. Mga kasama ang kaagi ni Isok, linhining tulmanon. What's the style? Nasuya is style.